Maghubad ko karon sa damgo nga gipadala ni AG diha sa Japan. Migi palihog kog hubad sa ako ang damgo nga gigukod ko og bitin. Unya perti jud kung dagan. Unya pag-abot sa unahan nadakpan jud ko sa bitin. O nasulod ko sa iyahang tiyan. Naana ko sa ilawom sa iyahang tiyan, dako kaayo nga bitin. Ug akong gipaak ang iyahang tiyan sa ilawom aron ko makagawas. Maoto nga daghan kaayong dugo sa akong pagpaningkamot, nakagawas ra jud ko sa iyahang tiyan. Unya ang bitin napatay na siya. Ug perti kuno na kong hilak migi kay tungod sa akong kakuylaw mauto nga nakamata ko. Palihog kog hubad sa ako ang damgo. EG diha sa Japan. Daghang salamat EG sa pagkanunayon nimong pagsuporta sa ako ang hubad sa damgo. O ang imuhang damgo nga gilamoy ka sa dakong bitin. Unya nahisulod ka sa iyahang tiyan. Unya sa imuhang pagpaningkamot nakagawas ra gyud ka ug perti nimong hilak. Ang hubad sa imuhang damgo nga ana adyoy nagtikas diha kanimo. Ikaw gitikasan ka kay gilamoy man jud ka sa bitin. Pero buhi ka kay wala ka gipaak. Kibali gilamoy kas bitin, gidritso kag tuon, wa ka gipaak. Mo na pag-abot sa ihang tiyan, buhi pa ka. Pag-amping ug pagbantay kay ana ay mga tawo nga dili matinud-anon diha kanimo. Ana ay mga tawo nga nagpakaaron ingnon diha kanimo. Maayo ra sa imuhang atubangan pero ug magtalikod ka wa na gitilaok na ka. Kung ikaw na narbaho pag-amping sa imuhang mga kauban kay basig na ay mga suya-suya. Ug ikaw nagnegosyo pag-amping sa mga tawo nga duha ka klase, maayo mo bayad sa utang ug dili maayo mo bayad sa utang. Pag-amping, paghuna-huna, adisir ka mo sugo. Unya naghilak ka sa imuhang damgo. Ug anaa may mga tawo nga nagduot diha kanimo, dili sila mulampos kay ang bitin namatay ug ang perti nimong hilak. Ana ay mga kasulbaran sa imuhang mga problema. Kung ikaw gidaot, dili sila mulampos. Ug ikaw makahibalo ka og kinsay tawo nga nagduot diha kanimo. Maunay hubad sa imuhang damgo AG diha sa Japan. Og daghang salamat usab sa pagkanunayon nimong pagsuporta sa hubad sa damgo. Og God bless sa imuhang pamilya. Mega love shout out ko diha sa Japan ni Chris Ann Nakagumi, Ate B Channel, Mikaela Mix Kusain, Ma'am Echiban Valdez. Maayong buntag.
Maayong buntag. Akong basahon karon ang damgo ni Lani diha sa Facebook page. Maayong gabi, ma'am. Nagdamgo ko, ma'am, nga nagbitbit daw ko og mga dahon sa kamunggay og kandilang puti at violet og color, pero wala pa madagkuti. Unsay buot pasabot ani akong damgo, ma'am. Salamat daan sa paghubad. O Lani, diha sa ako ang Facebook page. Daghang salamat sa pagkanunayon nimong pagsuporta sa ako ang Facebook page. Atong hubaron ang imuhang damgo nga pag-amping kay anaay mga sakit-sakit nga mudangat diha sa pamilya. Ug anaa say mga kalangan kay once magdamgo gani kag kamunggay, ang kamunggay lami kanon, pero sa mga plano sa atong kinabuhi malangan. Ug anaa kay plano nga gusto ka nga mugawa sa nasod, malangan pero moabot. Ug naay mangutang nimo, malangan usab sa pagbayad. Ug malangan usab sa kaminyoon. Ampo lang aron matuman ang imuhang mga plano sa kinabuhi, kay basta kamunggay anaay mga kalangan sa plano, pero di ra pud nimo damhon nga moabot ra na siya. Ug anaa say mga kasakitan, malangan sad ang mga kaayuhan. Basta kamunggay, ayaw na lang naghanduma, kay kalangan na sa mga plano sa ato ang kinabuhi. O mo na giingon nga magampo jud ta kanunay, kay ang atong mga plano, atong mga negosyo anaa sa kamot sa Ginoo. Kita igo ratang magkisay-kisay, igo ratang mo plano, pero ana ay magbuot. O maunay hubad sa imuhang damgo, Lani. O daghang salamat usab sa pagkanunayon nimong pagsuporta sa ako ang Facebook page sa hubad sa damgo. O daghang salamat usab sa pagkanunayon nimong pagsubaybay sa ako ang YouTube channel. God bless sa imuhang pamilya. O mo shout out sad ko diha sa imuhang mga kaila tanan, ug sa mga taong nagasubaybay sa ako ang Facebook page. Daghang salamat kaninyong tanan. God bless. Maayong buntag.